meron og minudo og mag spaghetti pud me manami kumba na nami dugo-dugo. Apa ko kaluto og lumpia. Asa imong humba god? Ya dire. Abdi ko. Ako kumba guys oh. Isa pa. Minudo na ko din. Spaghetti pang dayan. Napa may kuan. Napa may unong laro ka o lumpia. Isa yung kasyon na magluto ka. Pista o birthday sa akong apo. Masilap din. Doble ang among celebration. Pero kinagmay rin guys. Ay, ko pa daw. Pentek. Angin ko kayo. Kuba rin? Ito. Konti na guys. I wish you a Merry Christmas. Yan na lang na ko. Pakita tanan kon mahuma na dyan kong loto. Hi guys, karon guys. Mauloy katumanan sa among pista dire. Dire na sila si Marlene, simple mayen ang uli na. Kay apurado si Harold. Og salamat mahal nga Birhen sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa grasya kinabuhi. Sa daghang pang mga katuigan sama ning adlaw nga kapistahan. May mo pa min gitakan sa maayong panglawas ug daghang pang kinabuhi. Salamat mahal nga Birhen. Ug mao ni guys ang amo karon adlaw sa pista. Nay kakao no. Among hatdan na lang dire sa taas kay kuan. Nay, happy pista. Happy pista nay. Happy pista nato ron sa mahal nga Birhen. Oh, daghang kayo mga sakyanan dire guys oh. Nanlakaw na. Nanguli na sila. Di ay ganari ka. Nakakunik di ka. Agad like. Yes, ang nasa. Kita na. Kita na. Guys, mana yung mga kosak, mana yung mga kosak sa kamera ko. Ako. Og na ako mga bisita oh. Na sila arenang. Day, kaon day ba? Day, kaon day ba? Hoy, asa man ka kanang kuan? Day, kaon sa ari day. Oh, mao na ni among ang akong mga sudan. Oy, nahubog man si Junior. Nahubog ng taon ni sila. Ay, nahubog nga guys. Happy Fiesta, mahal nga Birhen, Immaculada Concepcion. Salamat sa tanan, grasya. Ay, ako pa kailangan.